November 21, 2024. Pagbasa gikan sa Santos NFA Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tawo, miabot ang iyang inahan ug mga igsoong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tawo didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsoon atuwa sa gawas, ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsoon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, kinimao sila ang akong inahan ug ang akong igsoon. Kayang nagbuhat sa gisugo, sa akong amahan nga atuwa sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ko ikaw, O Kristo.